kabalo. Nakabalo ka ni ma? Unsa man na? Babae, nag-drive motor. How kay ma? Ay, kadali ra na mag-drive og motor eh. Pero kay na Queen. Wala siya ko kita. Nag-drive ka ma. Lagi Queen. Kadali ra ana. Pakiton bata ka. Tigil. Hello there! Oh. Kumusta ang lakaw dar? Mingaw lagi, huwag kay pasahero eh. Huwag ito'y pang monthly sa itong motoran eh. Unya, unsaon man nimo ron? Mangurna lang lang dyan ko nila RJ. Dako mo po yan sa yatihan dito. Tama-tama, makabayad ko na. Aw ikaw, nara sa imo ha. Aw der. Lain ko yato ba? Practice yung motor ba? Ay, naunsa naman tao ka. Huwag pa biyan na naimpas yan. Mamumuta na. Dako na nung kay tagbayro nun. Sige na good. Kadiyo trabitaw na. Sa kadiyot. Dali ra ba rin na mag-practice nga. Taod-taod man po na. Katagaw po na niya oy. Pero siya rin nagbayad ana. Ay na po lagi na mamugos lagi ba? Sige na kamot ako 100. Ay na, katagaw po ni mo oy. O say 100. Nagloan ba yung puguan na sa arawan ha? Dili lagi po ite. Mga kasabot oy. Bago pa kayo na itong motor ba niyang magasgas na. Ay na, pagkatagaw gini mo ha. Patag mo dulog ka sa kunya. Tos, naan na po lagi na ba? Damay-damayo na po ng ngunya. Meanwhile. Kinde. Bakit ka malas ng stylan ni? Saksi mo! Queen! Queen! Uy, ma! Nagtaw ka diya, ma. Mano kagabaw? Tawagay mong papa ko, hindi na natumba ko! Ngun ka ba? Hag ka na. Pagdali na ba? Tawagan na dito! Muna, mag-inom-inom lugaw. Didi ka balo. Ah! Papa! Pa! Si Pama natumba sa motor. Ha? Asa repit? Nagana dito ang kano. Tara! Muna, si Mama ka ako. Wala gini kilabtanong ni mo ba? Muna, paglabot ang motor di iya. Inag dilabtat. Ingay, bitag tudloy ko! Di ka kasabot na nawa! Ing nanti kag paghulat ug maisa na ni katuig usa di katudluan. Palumbak o pa kayo ni. Awa na gasgas na. Istorya na rin hawod ni mo, ma. Kanahong-nahong ni mo, mura ka gwakwa. Mao day kinaghambog-hambog ra day kasi mga anak. Kalagot niyo ay!